ka Ginoo, imong gipakamatyan. Ginoo Dios nga pagkabagang. Naguna kung tawagin kami. Nakinig among paghigugma kanina. At kung kinig nagkakot ang walay makapabungkaw, walay makapaluya, walay makapahimulang hihingigan kanina. Ginoo Dios na magkikat pero kung ilipin ang among gugma kanina. Barugan namong among gugma kanina. Dili hindi magkakitang daghang ginagawa. Kung dili namang patagunaan pinahigugma kanina. Nagkaliwanag sa mga challenge, mga pagsulay. Lord, among ipakita ang buiba na kami mahigugma paghigugma kanina. Kaya kami mahigugma kanina. Walay makapahimulag ka na mo gikan sa imong gugma. Father, we thank you. Thank you, Holy Spirit. You deserve all the worship. You deserve all the praises, all the love, all the praises, all thanksgiving belongs to you. Everybody will say, Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Sa 1 John chapter 4, beginning in verse 7 to verse 9. Mga igsuon, maghigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Asa gikan ang gugma? Sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isikataw, anak sa Dios, o nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isikataw, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak. Ngani sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Daw, diba? Naa sa babae ang iyang response. Unsa kay paton sa babae? Kahapon mo ng babae nga, sukto na lang ka na po. Pwede ba na? Or ka? Diyon sa nato magpakita ang atong gugma sa Diyos. Sa panahon sa mga pagsulay, panahon sa mga pagpaninanglan, panahon sa kawalan-on, panahon sa krisis, panahon sa problema sa atong komunidad, panahon sa problema sa atong nasod. Magpabiling kaha ang atong tinun-anay nga gugma sa Dios. Ngayon mo yung ka, Ginoo, walay makabugnaw sa akong gugma kanimo. Amen. Walay makapakana sa akong gugma kanimo. Muna ingon si pagkapahimulan nako gugma sa Dios. Gikan sa gugma sa Dios. Kawalan kon ba? Kahugo, kamatay, kalisdanan, tanan nga klase nga kapaitan. Walay makapahimulan kanato gikan sa gugma sa Dios. Amen. Now, ato pa nang gibarugan sa itong kinabuhi nga mayon ta, bisan pa og daghang virus, magpabilin kung mualagad sa Dios. Kay mauni ang akong gugma sa Ginoo. Bisan pa og grabe nga ang challenge sa kalibutan, grabe nga ang kagubot sa kalibutan, magpabilin ko nga mahigugma sa Dios. Amen. Na kung mingon ka nga bisan pagkamatayon, sumining dili ka maghuol pabalaka kung unsay hagit sa kalibutan kay bisan pagalit sa imong gingon nga bisan pagkamatayon. So COVID, wala nay
Wala na impact sa imong pagbati sa Ginoo. Musugot man tagmamatay basta kay para sa Ginoo. Amen. Or kagumot, gubat, muasdan magkahapre building, may mapuyawan ka, kinsa pa rin, maggubat na pa rin. Apan mo yung ka, Ginoo, wala'y magkapahimulan nako sa gugma nimo. Kung kumbinsido ka na nahigugma ang Diyos nimo, na muna imong pagtuo, tungod kay nahigugma siya nimo, kabalo ka nga bisan pag grabe nga balatian, grabe nga kagumot kamatay, nasayod ka nga panaligdan ka sa Diyos. Amen! Mao na imong fight diya sa Diyos. Kumbinsido ka nga gigugma ka niya o manalipod sa nimo. Sama usab na sa usa ka pamilya sa magtiayon. Labi na og mo pa pagkauyam. Bisan dali og sila pa, bisan pagpaglingkod sa bangko, kung mahimo, trapuan mo ng bangko, unya ang lumot. Uyun-uyun yun ang butang. Ano man, kay gugma lagi. Nga bisan, kung butabong, kung suba, pwede na kung buton ang sanilas. Kaya butabong, ayun na, ako lang ang babawang ko. Hasta lang, di ka mabasa. Science Day, karon makaigsunan. Karon yun na adlaw. Now, nga ginanglan nato ni masaktan, aron na atay wisdom sa Ginoo. Because we don't need to conform the love of this world. Otherwise, ang imong pagbati will be deceived by the demons. Tungod kay musulod kag sa dili, rampang kaayo makaigsunan ang fornication sa panahon sa Valentine's Day. May bulong ka. Puno ang mga butil. Puno ang mga lodging. Tanan nga mga strategic location nga pwedeng wala na gini problema pag no may bulong ka. Simple raw dati yung date, pero naibulong mo nga makaimo na din mo, asa naman tanapay mo natin? Now, doon ay mga butang, we need the grace of God. We need the love of God, not the love of Saint Valentine. Amen ba? Ang atong foundation karon, ang atong motivation, because there is God who first loves me. Amen! There is a God who first loves me. Now, ang imong gugma karon, kini nga gugma gikan gid sa Dios. Na dunay upat ka types of love. Biblically nga types of love makaigsunan in Greek word. Ako naman ang gitudlo. The first one is philia love. Mo ni gitawag og brotherly or sisterly love. Inigsuon na may gugma ang inigsuon. Amen. Gugma nga inigsuon. And then the second one is the word eros. Say with me, eros. Yes. Mo ni gitawag og fleshly or sexual love. Mo ni diyo na kugina na pag nakuratan ng galing, nakakita lang, murag nakakita lang, murag uy. Mo na kagitiwala ni. Uy, kahit ganahan ko ano niya. Dunay gugma ng tawhanon or gitawag ng erotic love. Usay wa ka kabantay, adrenaline ra rin mo. So therefore, kini atong kasing-kasing atong ning ihalad sa Ginoo matag adlaw nga tanan. Gayon ang Bible, the heart is deceitful. Ang atong kasing-kasing maoy kusog kay manghilad. Muna nga kinito kasing-kasing atong pagpupad, Lord, change my heart. Purify my heart. Amen ba? Na kung dili na ito na buhaton makaigsunan, dakong tendency nga madisip ka sa imong pagbati. Bitaw na ngayon ng Bible na ang Holy Spirit maoy mo circumcise imong kasing-kasing. Without circumcision of the heart, your heart would be vulnerable of deception. Dali na kayo ni madisip atong kasing-kasing. O sila pa, nagdayon kuno sila kinanuman.
God. Lord, help me. Lord God, fill my heart, Lord, with your words. Mga tabtabang sa Ginoo. Ano man, dili na ginato kaya. Dili kita nagbuot sa tugugma. Amen. Ang tendency niya, kung naguna-una ka ng daan, kanigit mo ba, nindot Ginoo mong kugma. Kung dili ni mo na makonsulta sa Ginoo, dako kay posibilidad. Dili na rapag yun nato mabalik yun, mga kaigsunan. Lisod, igit kayo. So, mitas karon batanon ka, ulitaw ka, pangayo yun ng wisdom sa Ginoo. Amen? Gugma nagikan sa Dios, dili erotic na gugma. Kana bitaw pagbati lang ang tawhan nato. Amen ba?